tanang sunod kaniya makadawat o kaluwasan, hangtod sa hangtod pinaagi kaniya. Apan kita nasayod na si Jesus hingpit. Apan ang ipasabot sa mga teksto, nga ang usa ka buhat nga maayo o pagkamatarong ni Jesus. Usa ka buhat sa pagkamatarong. Kaya siya man ang Pangulong ahinte sa kaluwasan, kinahanglan siyang mahimpit pinaagi sa mga pag-antos. Sa ato pa, si Jesus gihimpit labot sa pagkamasinutanon o sa pagbukod o integridad. Kung himpit sa iyang posisyon, ingong kataas na saserdote sa Diyos alang sa kaluwasan. Kaya gitapos ang iyang tanong galang na wala yun ikasaway, si Jesus giila ni Jehova nga Diyos nga matarong. Laki pang iyang halad. O nga si Jehova nagtaganag pasukaranan sa pagpahayag nga matarong ni atong mga tao nga dunay pagtuo kang Kristo. Busa pinaagi sa pagdawat sa pagpanguna ni Kristo Jesus o sa pagsunod kaniya, madawat nimo ang kaluwasan hangtod sa hangtod. Ug si Jesus karon sumala sa Tinadaya kapitulo 6 versikulo 2, andam na siya sa pagbukos sa pagpangtaog sa pagtapos ng hinimutang kalibutan. Ug imagina og handurawa ang makalilisan nga hitabo o kahintang sa dihang pupuso na ni Jesus ang iyang pagpangtaog. Atong basahon ang katapusang teksto ni buntaga. Mateo 24, 29-30. Diha human sa kasakitan ni anang mga adlaw, ang adlaw mungit-ngit, ug ang bulan dili ikan-at, ug ang mga bituon mga hulog gikan sa langit, ug ang mga gahom sa kalangitan mga dayo. Unya makita sa langit ang hinanal sa anak sa tao, ug ang tanang tribo sa yuta magpukpok sa ilang tughan sa grabing kakul. Ug makita nila ang anak sa tao diya sa mga panganod sa langit nga moabot uban ang gahom ug dakong himaya. Karon gani ato makita no, mamakita nga linog lang gani ang uban, makunya pa na. Kung sa pagkasadya maabot ang presensya sa Diyos o ni Jesus. Punta, dili ka mahiapin niya ng mga tawhana, niya ng 2 ka bilyon nga wala mo dawat sa pagdapit ni Jesus. Apan, kung di mong dawaton si Jesus sa pagpanguna kanimo, siguradong dili ka na mo imong maguman sumala sa Tinadaya kapitulo 7 sa versikulo 19. O karon giandam na ni Jesus karon ang kaluwasan sa iyang mga alaga pinaagi sa iyang mga organisasyon. Karon muhimo tag tubong review sa atong naisgutan. Nganong pakyas ang pagpanguna sa tao? Tungod kay wala lang nga sa Dios ang tao nga dunay katapos ug katungod nga mantukan ang ilang kaugalingon. Ikaduha, nganong kasalingang leader si Jesus? Kay ang Dios mismo ang nagpili niya. Leksyon. Dili nato ihatag ang atong pagsalig sa nag-angkong Kristohanon nga wala nagbuhat sa kabubuton sa Dios. O sa tawhanong mga leader nga bisan mapagtultol sa ilang lakang dili nila mahimo. Hinuon, atong dawaton ang pagpanguna ni Jesus, pinaagi sa iyang makitang organisasyon, ang mga saksi ni Jehova kinsa mo nagbuhat sa kabubuton sa iyang amahan nga si Jehova. Ubos sa pagpanguna sa Kristo, mahimo kang bahig sa kalibutan nga wala may inustisya o pag-antos. Sumala sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 sa iyang versikulo 13. Karong pangutana, dawaton ba nimo ang pagpanguna ni Jesus? Oo. Maunay pinakamaayong desisyon nga imong himuon. Sanglit pangunahan ni Jesus ang iyang mga sumusunod, paingon sa kahimpitan ug sa kinabuhi walay katapusan. Salamat kami mo, Brother Luhib, sa natulungan na magpahit sa among indot kaayo nga tema. So, manikabot rin sundot, musay mga iya na imong i-awag, ikan kang Yehova. Pagsunod kang Isus no, may suod ka kung kayo ni epekto na ito karon. Salamat po kayo sa pagdasig sa mga interesado na nawato nila ang pagpamuna ni King Isus, pinagi sa totoo sa Biblia. Minsan sa sunod semana